Ngano ang mga tao nabuhi sa limitado nga oras ug mamatay sa katapusan? Ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Ang Biblia nagingon nga ang rason nga kita kinahanglang mamatay kay tungod sa atong mga sala. Kung ang atong mga sala nga tako sa kamatayon kay mapasaylo, bisan pa ang atong mga lawas mamatay, ang atong mga kalag mabuhi sa kahangturan. Nan, unsaon man nato pagdawat sa kapasayloan sa mga sala? Si Juan miabot, nagbunyag sa mga tao dito sa kamingawan og nagwali, hinusuli og biyayang inyong mga sala og pagpabunyag kamo og pasayloon kamo sa Dios. Ang tibuok lalawigan sa Judea ug sa syudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron sa pagpamati kaniya. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Si Jesus nagpabunyag, ang dalan ngadto sa kapasayloan sa mga sala aron paghatag kanato og panig-ingnan. Ang bunyag mao ang balaang seremonyas diin kita makadawat sa kapasayloan sa mga sala ug matawo pag-usab isip mga anak sa Dios. Kun mao, kanusa kita angayng magpabunyag? Nabunyagan dayon si Lydia sa diyang nakaamgo siya kang Kristo. Ang yunoko nga taga Ethiopia nabunyagan dayon diha sa dalan. Ang tinugyanan sa bilangguan gibunyagan dayon ni atong taknaa sa kagabhion. Ngano ang mga katigulangan sa atong pagtuo gibunyagan dayon sa diha nga sila nakaamgo kang Kristo? Kinitungod kay sila mituo sa saad sa Dios nga ang ilang mga kalag mabuhi sa walay katapusan bisan ang ilang mga lawas mamatay. Kung sila makadawat sa kapasayloan sa mga sala pinaagi sa bunyag. Mao nga ang bunyag gihimo sa ngalan sa manluluwas nga adunay otoridad sa pagpasaylo sa mga sala ug paghatag og kinabuhing dayon. Nahibalo ba ka sa ngalan sa manluluwas, ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Ang ngalan sa Amahan kay Jehovah ug ang ngalan sa Anak kay Jesus. Unya, unsa ang ngalan sa Espiritu Santo? Palihog dawata ang kapasayloan sa mga sala ug kinabuhing dayon, pinaagi sa pagpabunyag sa ngalan sa Amahan nga si Jehovah, sa Anak nga si Jesus ug sa Espiritu Santo ang bag-ong ngalan.